Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Akalitse! Naghago lang kita! Pweh! Hago lang kita ini! Ano? Dali na mo! O niya, kining lungon, boss. Na! Pasang niya niya! Ipahipos ang Johnny! Uy. Ayaw ko niyong biyai, uy. Na, kanalay hipos imong lungon, madami skolastika, uy. Kay ba ka, Milchi? Kaya ako manang gibuhat ni mo. Kay pag-traidor manini dindo. Tamo gud mo alalay. Unsa? Anya ka dili mas kumahimot nga dunay daw utang mahitabo nimo. Oh. Butan dili ka, Milchi? Buotan man gyud ko. Kiat lang ko usahay. Nakasabot ko. Pero, salamat ha. Okay ra oy. Dan na lang ko'y pangayoon unta nimo. Unsa ba na? Imong number. Ha? Akong number? Oh. Ganahan mga kamahibakon unsay makuha nila sa lungon ni Scholastica Amador. Oo. Gusto kay kong may baong. Number B. Makalagot lakawa. Boss, wag tingali gipabaon ang mga tagtungod sa maong minatay, boss. Uy, Kaano gustong oras, oy? Nagigahin sa paglungkab sa nitso og lungon. Bisit. o niya, boss. Katapusan naman tong musuliyo nga nagpa-picture ang apuhan ni Johnny. Si Johnny ang kinahanglang mapanidan. Bitaw, boss. Kay, nagduda man sab ko ba? Nga doon na si mga anomalya nga gibuhat di sa sementeryo. Makalagot. Oh. Uy! Si Milchi! Atong nalimtan! Imo nang ibutang sa imong cellphone ang akong number? Kuyaw man ako mabasahan ni Dindo. Ayaw ka bala ka. Ako ra ning memoryahon. Ah, Ayok sa ba ha? Hello? Pangitag paagi makabiya ka niya. Sana kung bahay lang kita magsulti. Okay, bye. unya. Saman, si Dindo tong nanawag. Oh, padawin na sila sa bahay sa ibabaw. So, ako sab, kinahanglang mubiya na ko. Sige. O, usbon ako, Milchi. Salamat sa mong pagpalikay nako sa disgrasya. Boss, kalma lang, boss. Ako, magintay nakuha, boss. Makalagot ba? Excited na kay ko nga makakita sa sud sa lungon. Kung sige pa baon sa minatay, makalagot. Lagi. Uy. Uy, Kumusta man yung lakaw? Okay na? O sa may nakuha? wa, Wa? Uy, kawagay ayaw tong lakawa. amo na. Way ayong lakawa. Makalagot kayo. Bisan gamay? Wagin mo inada? Awa lagi, wa. Makalagot ang hunaon ba? Kung nganong importante mas tigwang ungo ang maong lubong. Ang namatay na yun ang nahibaw, boss. Og posible nga si Johnny. Oo. Kay paborito man na siyang apo sa mga apuhan. Ambot kung gano'n pinangga kayo to ni Lulupilo si Johnny. Kasimpol sabton. Gwapo man. Ay. Move on na lang ko, Dindo. Makalagot pa! Dindo! Naunsa na! Papa? Yanong nasuko ba yan? Wa man, Papa. Sakit ka kong hipon. Maong ugma.
Agay, suol gino. Ug ako ning ipaibot. Abay, nga daw siya magkang nakipanood din sa mentaryo. Kinala magsusi ta bay kun unsa nang agin nila ni Dindo din gabi. Ya baka yung utok ini din dosa. Aw, basta abusadong anak ko nato. Bisan unsa na lang gyud ang masuod sa o. Ay, oh. Abay dyan tanawa. Ah, ang lungon ni Scholastica. Nao sa gawa sa initso. Kapastos. Nganong ilar mo nagibiyaan nga nagbuyang-giyang oy. Meg, abay dali. Ato ning tanahon samtang wa pay mga tao nga miduaw sa mga lubong. Dindo, magsulti na. Unsa man ang imong pakigsultihan ako, Papsi? Yanong misupak magkasa kong gibaod ni mo. Ang unsa ba? Diba? Nagipasidanan taman ka. Yadili ka musod sa menteryo kung way pagtugo-tago. Kay wa mo bitaw ko musugod, Papsi? Papsip ba? Kay papasan oy agay imo magugong gisuntok. Aron magtimaan ka. Agay. Yadili yung kunin mo mahimong supakon. Yanong misod magka og nang lungkab ka pa yun sa mga musoleo rito. Kinsa man tinagsulti nimo ana? Daghan kong mga mata din o. Musa dili kunin mo mahimong baktakan. Mahimo kang mamakyak sa uban na pandirin ako. Dili mahimo nagkabati ka. Papsi. Sa sunod nga basagpan ka na makyak na ako. Mamakyak ka pa gani. Dili ka na makada sa pagpadagan sa ospital. Maghar kong magamanid sini. Kanang mahibaw ko sa talang buhaton. Dili na mausab, Papsi. Di na gyud. Ani lang. Musulti ko nimo sa tanan kong buhaton. Jump! Timan ang imong isad. Ibutang sa imong utok. Ang imong plano, ako ng plano. Nakasabot ka rin do. Oo, Papsi. Nakasabot. Kaluoy minatay. Ila ramang giukban ang lungon og puwat bunig tarog balik. Suman, musong tas ibabaw? Ayaw. Ngang di man, tanawa ra gud niyo kung unsa ka bastos na nilang gibuhat sa minatay. Doon na sila gipangita. Tungod kay may picture mas lulo ining mao minatay. Ma'am Scholastica Amador. Unsa may lang gikuha gikan nimo, ma'am? Ayaw na. Hello? Johnny, wa sila nakuha sa patay. Unsa? Lagi, gisapot si Dindo sa akong pag-abot gabi eh. Tungod kay wa sila nakuha sa minatay. Sige na, bye. Sige. Unya, unsa man? Ha? Si Milche, nanawag. Siya di ay. Close na day kay mo, no? Itanaw lang kung utang kabubuton niya, abay. Kay, tinuod yun nga dinhi sila sa Dindo ug ang kriminal niyang mga bata-bata. Sila ang naglungkab inilungon. Ug wa sila'y nakuha. Abi kay wa man sila nakuha, ila na lang sang gibiyaan ang lungon sa kawasan nitso. Pero abay, ngano kung importante man ni Lolo Pilo kining maong musuliyo, no? Oh, basig suod niya ni. Imposible na. Kung suod niya kini si Scholastica Amador, di na niya i-appeal sa picture sa mga lubong nga doon ay mga pabawang alahas o mahalong butang. Oh, wasa ta kay bay. Aon sa man? Ato ning iuli o i-report sa kapitan? Ato na ni iuli, abay. Di ko ganahan nga ma-appeal sa mga pangutana. Sige. Tabunan na nato ning lungon. Aron atong masud og balik siyang pantyon. Ayaw na. Ha? Nga naman? Unsa man ang naa sa kamot sa kalabira? Oh, uy. Hala!
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!